Good morning, Kapitan Emerita sa Barangay Ulab sa lungsod sa Gitagum. Kapitan, una sa tanan kap no. Unsay gibati karon kap nga ang inyong barangay na dalanan na gyud kap. Nalipay mi nga nanamidalan niya usap pod. Nalipay pod mi nga napilian mi sa among barangay Ulab nga na turnover. Sa kadugayon pila nagaka-termino kap? First term period. First term Oo, nimo. first term pa. Sa imong first term na kay madawat nga dalan padalan nga proyekto kap. Oo. Kaniya to kap unsa bay itsura ninyong dalan na ni kap? Kuan gid kay ma'am, oy gid istanan lubak-lubak pa gid siya. Dili pa gid siya kuan say gali na pay mga disgrasya nga motor, dili pa gid kay insakto nga dalan. Salamat gali mi nga na concrete na siya kay aron ang mga motorista may na pod ang ilang mga padagan sa ilang kuan, mga sakyanan. So far kap karon nga maayo na ang dalan, kumusta naman ang lakaw karon ang dagan sa mga sakyanan ang sa inyo ang mga produkto kay gikabot gyud no daghan mo produkto dani? Okay na gid kay ma'am kay makatabang gid siya sa amo ang mga tanong sa ang paghapot sa among tanong murag dili na gyud kayo dikil kay kuan man kanang sakto naman ang dalan labi na gid sa among kabako manis lisod kaayo ma'am og lain kay among dalan. So far ma'am sa inyong barangay ma'am, mga pila pod ka populasyon, pila pod ang ihapno sa mga benepisyo sa maong padalan ma'am? 1,000 kapinmi ang mga benepisyo gyud sa among barangay. Sa barangay Ulab. Sa barangay Ulab. So far ma'am, nahuman na gid ang sa inyong barangay nga maong dalan? Ang among mga barangay road murag gamay na lang kaayo ang wala na semento. Na simento na gid ang Na halos. semento na gyud tanan. So ma'am, basin aduna po kay mensahe ma'am no kay Congressman Bambi Emano sa mga nagpuloyo alang nga matunol nga ngadto kaninyo ang proyektong padalan nga dugay na po ninyo nga gihangyo. Salamat gid mi ni Go Bambi kay kanang naa gid ang among sakto nga dalan. Usa pa pod ang among mga katawhan dili na sila maglisod sa pag-agi labi na gyud sa taga JP pod kay ang taga JP sunod ba ani nga barangay na usa pod naka-benefits pod sila sa dalan nga paingon pod sa ila. Salamat kay ma'am. Thank you.